Children of God, mga anak sa Diyos. Usag yun sa mga nindot o makapaday kaayo nga kasaysayan sa Kristyanismo dinhi sa Asia, mo ang kasaysayan sa nasod sa Nepal. Ang kasaysayan sa Katolisismo sa Nepal, makapahibulong gyud tungod kay bisan gamay ra ang mga Katoliko didto, nagpabilin gihapon nga buhi ang pagtuo. Niadtong 1703, ang mga Capuchin friars gikan sa Northern Italy gipadala sa propaganda fide sa Vatican aron itanom ang Katolikong pagtuo sa Tibet o sa mga rehiyon sa Himalayas. Unom sila ka misyonero apan duha lamang gayod ang nakapadayon tungod sa grabe nga kalisod sa klima, nakasinatig sakit o kakulang na pod sa suporta. Sa paglabay sa panahon, nakahimo sila og gamay nga Kristiyanong komunidad sa Nepal ug sa Tibet. Apan pag-abot sa Unified Kingdom of Nepal, gipapahawa ang mga Capuchins human sa 66 years nila nga paningkamot. Daw murag napalong ang kahayag sa Katolisismo didto apan surprise na di ay laing plano ang Ginoo. Paglabay sa hapit duha ka gatos ka tuig niadtong 1951, ang mga Jesuit missionaries nga nagtudlo sa Patna sa India giimbitar sa hari sa Nepal aron mutabang sa education sa nasod. Pinaagi sa ilang mga eskwelahan ug serbisyo sosyal, hinay-hinay nga mitubo pag-usab ang presensya sa simbahang Katoliko sa Nepal. Karong panahon na, gamay ra gihapon ang porsyento sa mga Katoliko didto apan nailhan sila tungod sa ilang education, sa ilang healthcare o pag-alagad sa mga kabus. Ang kasaysayan sa Katolisismo sa Nepal nagpamatuod nga bisan lisod ug dugay ang paghulat, ang Dios makahimo gihapon sa pagpatubo sa binhi sa pagtuo. Ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot sa gahom sa pag-ampo ug sa gugma sa amahan nga nagpadala kang Hesus alang sa kaluwasan sa kalibutan. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang Ginoo naminaw sa atong mga pag-ampo. Sa ebanghelyo mingon si Jesus, "Whatever you ask the Father in my name, He will give you." John 16:23. Sa binisaya nga hubad, bisan unsa nga inyong pangayoon sa amahan, pinaagi sa akong ngalan, ihatag niya kini kaninyo. Kini nga saad ni Jesus dili pasabot nga ihatag dadyon sa Dios ang tanan natong gusto, bisan dili maayo alang kanato. Ang tinuod nga pag-ampo mao ang pagsalig sa kabubuton sa amahan. Ang pag-ampo dili lang pangayo sa panalangin, apan pag-abli usab sa atong kasing-kasing ngadto sa kung unsa man ang plano sa Dios. Mao kini ang gihimo sa mga missionaries sa Nepal nga bisan gamay ang resulta sa sinugdanan, nagpabilin gihapon sila sa pag-ampo ug pagsalig. Ang ilang paningkamot daw murag napakyas sa dihang gipapahawa sila. Apan sa kaulahian, adunay bag-ong pag-abot sa mga missionaries o bag-ong pagtubo sa simbahan. Usahay, ang tubag sa Dios dili dayon nato makita, apan ang Ginoo naglihok diay sa mga higayon nga wala lang gyud nato damha. Daghang tawo karon dali ra kapuyon sa pag-ampo tungod kay murag wala sila'y madawat dayon nga tubag. Adunay mag-ampo alang sa trabaho apan dili dayon makakita og mga oportunidad. Adunay mga ginikanan nga mag-ampo alang sa ilang mga anak apan padayon gihapon ang ilang mga anak sa sayop nga dalan. Adunay tawo nga mag-ampo alang sa kaayuhan apan makasinati gihapon og sakit og mga pagsulay. Ang pag-ampo dili magic nga makontrol nato ang Dios. Hinuon usa kini ka relasyon nga kita mosalig sa gugma sa amahan. Usahay ang Dios motubag pinaagi sa paghatag nato og kusog ug pailob
imbis nga dayon nga pagtangtang dayon sa atong mga problema. Mao nga kinahanglan kita magpadayon sa pagampo uban sa pagtuo o pagpailob. Ang Ginoo naminaw sa atong mga pagampo. Ikaduhang punto, ang kinabuhi ni Kristo mao'y pinakadakong pamatuod nga dili ta pasagdan sa amahan. Daghang tao karon ang nagduda sa gugma sa Dios tungod sa ilang mga kasakit o mga problema. Adunay moingon nga kung tinuod ang Dios nganong adunay gubat o kagutom. Adunay mangutana nganong gitugutan sa Dios ang kasakit o ang kamatayon. Aduna po'y makahinuklog nga nganong inani naman tao na ang atong sitwasyon karon sa panggamhanan nga nagubot naman tao ning atong mga opisyales. Naabagyo'y Ginoo. Apan ang tubag dili makita sa sayon nga pamaagi kundili sa krus ni Kristo. Gipakita sa Dios ang iyang gugma kanato kay bisan makasasala pa kita, namatay si Kristo alang kanato. Ang Dios wala mo pahilayo sa atong kasakit apan nipuyo uban nato pinaagi kang Hesus. Mao nga bisan sa atong pag-antos, adunay paglaom kay nasayod kita nga ang Ginoo nagauban kanato. Ang gugma sa amahan dili mawala bisan pa sa atong mga kalapasan o mga kapakyasan. Mao kana ang kinahanglan natong hinumduman sa matag pagsulay. Ang kinabuhi ni Kristo mo'y pinakadakong pamatuod nga dili ta pasagdan sa amahan. Story time. Si Saint John Vianney nailhan sa tibuok simbahan isip pari nga grabe kaayo ka dedicated sa pagampo. Sa iyang parokya sa France, dito sa Ars, sayo kaadyo siya mubangon matag adlaw aron magampo sa simbahan sa wala pa magsugod ang iyang mga buluhaton. Usahay mugugol siya og daghang oras nga magluhod atubangan sa balaang sakramento bisan walay tao nga nagtan-aw nidya. Ang mga tao usab nga mosulod sa simbahan makakita niya nga hilom lang nga nagtutok kang Hesus diha sa tabernakulo. Ug tungod sa ilang pagkakita kaniya o tungod sa lahom pod nga kinabuhi sa pagampo ni Saint John Marie Vianney, daghang tao ang mibati nga adunay kalinaw o grasya sa iyang presensya. Dili sayon ang iyang kinabuhi kay gamay ra ang iyang tulog ug daghan siyang sakripisyo alang sa iyang katawhan nga iyang mga parishioners. Adlaw-adlaw usab siya nga mugugol og napulo hangtod sa napulog unom ka oras sa pagpaminaw sa kumpisal aron matabangan ang mga makasasala no, nga gustong mobalik sa Ginoo. Bisan kapuyo na siya, wala gyud niya biyahe ang iyang taas nga oras sa pagampo tungod kay nasayod siya nga didto niya makuha ang kusog alang sa iyang misyon. Children of God, mga anak sa Dios, ang Ginoo nag-awhag kanato karong adlaw sa pagpadayon sa pagampo uban sa pagtuo ug pagsalig. Ayaw kahadlo kon murag dugay ang tubag sa Dios kay siya naglihok sa hustong panahon. Hinumdumi nga ang amahan nahigugma kaninyo ug wala gyud kamo niya pasagdi. Kung adunay kasakit ug problema, ayaw paghunong sa pagsalig kang Kristo. Sigun pa, padayon lang sa panaw, padayon lang sa pagsalig. Ug timan ikanunay nga ang Ginoo makahimo og dagkong butang pinaagi sa mga tawo nga masaligon ug mapaobsanon. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.